buntaga mga kapuso, usa ka certified public accountant ang ato makauban. Miani og libuan ka likes ug reactions ang iyahang post online kalabot sa iyahang mga kaagi. Una pa man siya nahimong CPA. Ila-ilahon nato siya dinhi sa Spotlight. Atong gi-welcome si Romel Togonon. Good morning, Romel. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, Miss Jandy, and good morning at home with GMA Regional TV. Alright, Romel, unsa ba tong mga sugilanon atol sa imuhang pagtungha dito sa kolehiyo nga nalingkamot gid ka aron nga makalahutay? And actually, itong nakapasar ko og board exam, wala ko ato sa among balay. And pauli pa lang ko atos, gikan sa akong review center. And pag-receive na ako around 1 a.m. sa buntag. Grabe akong pangurog ato nga time and very emotional. It's because after 5 years sa college and 2 years nga sige og review, nakapasar na jud ko sa board exam. Romel, miani sab di ay og libuan ka likes ug reactions ang imuhang post online kalabot sa imuhang mga kaagi. Unsay nabati nimo nga daghan ang na-inspire ug daghan sab ang mga positive comments sa imuhang post? Actually, wala ko nag-expect o nga maing ato akong post nga mo-boom siya. Kay usually ang mga reactions sa akong profile picture or sa mga post nako is mag-range siya from 100 to 200. And that time, tung nakabalo ko nga ni boom di ay siya, walay kuryente sa among lugar. And wala ko katuo, it's because niabot na siya og 1,000 and grabe, daghan kaayo nag-message nga mga bata nga na-inspire kaayo sila sa ako ang story. And kanang feeling nga very overwhelming and makahappy knowing na daghan tao out there di ay nga parehas og story sa ako nakarelate sila sa ako and na-inspire sila sa ako Pero di gid maiwasan, Romel, no nagyoy mga negatibong komento. Giun sa banin mo ni pagdawat? Sa bukid na setting sa amo ang lugar, very common jud kaayo maingnan nga, hala, nganong wala pa kaning graduate? Hala, nganong nabagsak ka? And ang pinakasakit and pinaka-worst nga na-receive nako nga puna is that naingnan ko nga bugo ka. And knowing the pressure and the anxiety nga maingnan ato, very sakit jud kaayo siya. Pero sa ako ang part, kanang ginapasagdan lang nako sila actually. And murag tong mga words nila, ginahimo na lang nako as motivation para move forward pa. Alright, Romel, mensahe nimo sa mga estudyante nga ginaagian karon ang susamang kaagi nimo kaning adto. Go ahead. Para sa mga estudyante out there, nga especially sa mga estudyante na sama nako, average students lang, never give up kana jud nga term. And if ever maabot man mo sa point nga mabagsak mo, unta tagaan ninyo og chance inyong self para ma-redeem inyong kaugalingon. And if ever man nga mabagsak mo, the next time around, tagai lang gihapon og chance inyong self. Be patient sa mga plano ni Lord sa inyo and that padayon lang gihapon. And know na prayer ang pinaka-importante. Manifest, pray, and action jud. And kung para jud na sa imuha, ang prayers nimo ihatag man jud na ni Lord. Kay grabe ang kamaayo jud ni Lord. Alright, daghang salamat, Romel. More power.